So welcome back to our YouTube channel. Nag-video lang nami karon kay intawon na update ang amuang YouTube channel kay nga busy na intawon. Ay, pag-upagani mi na human sa among defend. Thesis defend si Mads kay wa pa intawon pod, kumbati pa. So karon guys na ami padung diri sa Kalibunan kay mag-shooting na po ko sa huang project. Hindi, wow. Dahong gida si kuan dyan anak kay mga assistant. Na nagamuha dapit ka nang naiblo nga trapal mo na mo Tagod na kani basak mo na mo gi kuan nga basak dere. Mon hinimo ni sa akong lolo ngani nga basak. Nga tani nay turtur dari kang sa igsuon ni mama sa yuyo. Si Idray. Sana all bagting messenger. Nanay kazat. What? Ang kachat dyan na. Sana all. Hello. Kinapay uban mo ni among iro diri nga. Kuan, kana mo bugtil ba kanang tawgon pandak. Si pandak koy. Samantala ni mag-record eh. Ngita mi ni anindot nga lugar guys nga mag-record kay dapat may saba niya na may liwaros mga iro dito sa amuha. Uy, may saba kayo mo. Naragan ikasikas gagmay. Na. Arang sabaan na makabungol. Ito mas pandak. Samantala ni basig maantan nga lubang. Oh no. Maaral lang siguro midari guys katong shootingan na magubat-gubat. Kaya ron maka-focus mo kay saba mo gid dito liwaros kay. Sige guys, balik kami unya ha mag-record sa mi. Babush. See you later. One eternity later. Hello mga Maz! It's me again. Charot. Bitaw mga Maz na ko i-shout out ron kay aron makuan po din natong mga nagpa-shout out diri. So ato din yung shout out ni mga solid kuan kayo, solid mga commenters charot. Charot. Mga commenters sa ato ang YouTube channel. Shout out ay ni Raymond Official Channel. Og ni Sir Papacholo, shout out sa iyo sir. Og sa Kin and Kim Borato Vlog, shout out. Og sa ni Sir Bonifacio Tampor, shout out to you sir. Thank you so much. Og ni Buhay Langyaw TV. Og next ni Nerpits TV, thank you so much. Og thank you ay kayo sa tanang ni congrats namo sa among pag-hit sa 1,000 subscribers. Charot. Thank you so much ninyo. Pag kayo na-appreciate na mo kayo ang inyong pag-great namo. Upon mi nag-expect nga maabot mi aning 1K. Oy, kiso po magdahom nga maabot mi 1K. Kinsa ra pud mi in town pud ay. Char. Bito, thank you so much guys and kanang atangin ninyo ang amo ang mosunod nga vlog murag nagsabot mi nga mura ra kaubon suwa. Bito murag kuan mag-vlog tingali mi ugma pohon siguro. Nya atangi lang ninyo. Kay murag magkuyog tingali mi ni Madsus eh. Pero ay lang po pag-expect. Ang sawag yun. Bitaw guys, atangin ninyo ugma pohon pasig kuan magkuan siguro mi ani ang sabay mong buhaton ay basta kay magkunahon na may bisag unsa nga video nga para maka-update po mis among channel in town kay murag tagsar gyud in town mi ka video kay tungod lang yung mga busy ang mga katawhan, busy ang mga taga Bohol vlogs. Charot. Kay naman tay mga tagsa-tagsang mga kuan sa kinabuhi. Char. Labi na kining mga estudyante. Pero mga Maz, see you on our next vlog. Babush!